The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Colossians 3:1-2. But let us who are of the day be sober, putting on the breastplate of faith and love, and as a helmet the hope of salvation. For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ, who died for us, that whether we wake or sleep, we should live together with him. Therefore comfort each other and edify one another, just as you also are doing. 1 Thessalonians 5:8-11. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness toward us in Christ Jesus. Ephesians 2:4-7. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Galatians 2:20. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing. 2 Timothy 4:7-8. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong sunod sa atong SOP, Standard Operating Procedure, nga gikinahanglan nga atong susihon tong kaugalingon kung nanapaba kita'y mga sala. Kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Padalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, gidapit ka giyaw hakas paggamit niya ng imong free will aron ka makahimo sa labing mayroong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as our Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Basta sa hilom, magampo ta. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again to assemble ourselves aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa grasya. Bisan pa kining among kinabuhi nga among pangilugwayan, kini timaylahan nga ikaw. Ana pa'y plano sa among kinabuhi.
Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat niya mo Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala. Welcome na usab ning atong daily Bible study through the YouTube. O ganiya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Truth conquers all. Ang kamatuoran magabuntog sa tanan. So, sa atong pupadayon, diin kita mo hunong kagahapon, ato kanang gihatagan og dako nga gibugaton o emphasis ang atong ikaduha nga hugna sa plano sa Dios. We are now on phase 2 of God's plan. The first being the first salvation. The second kining ato karon nga kahimtang ingon nga mga magtutuo dinhi sa kalibutan. Okay, mao ni ang atong giduputan sa pagtuon ug ang ikatulo human ang atong kinabuhi mahuman kung our life here, physical life is over, God takes us home, either physical death or rapture, whichever comes first. So sa diha nga wanto na kita sa eternidad uban sa Dios, that is phase 3, believer in eternity. So karon aniya kita magadupot ining panahon sa atong pangandam sa itong kaugalingon, because we are actually in the preparation stage ang atong pagpangandam sa ato ng pag-uban sa Dios dito sa eternidad. O aron kita maka enjoy sa inheritance mga panulundon nga giandam sa Dios alang sa atong kanatong mga magtutuo, then we have to accomplish, we have to meet the requirements aron sa ingon na makapahimulos kita sa atong mga panulundon na unya dito sa eternidad. So again, aniya kita sa second phase or phase 2 sa plano sa Dios nga mao ang magtutuo dinhi sa panahon. Now, unsa tayo mando sa Dios kanato samtang niya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. We have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsa man ang bersikulo ha? 2 Peter 3:18. So, I hope di mo makalimtan. Okay? Kaya mo manimando sa Dios kanatong mga magtutuo to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinagi sa unsa? Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagkaton, pagtuon niya na o paggamit niya na sa atong espirituanong pagkinabuhi. Now, we cannot live the spiritual life without growing in grace. So, mao kini ang prerequisite ingnon ta nga kinahanglan atong tumanon aron kita makakabot sa atong tumong ingon nga mga Kristiyanon, which is spiritual maturity. So, palihog ang sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 1. O gisulti diha sa in English. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Og ang Hebrehanon 11:1 sab say gisulti diha, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen.
O bahin gyapon kini sa pagtuo diya sa Roma 10:17, that should be learned by heart na gyud nato, because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang atong pagtuo mudangat nga ni kanato pinagi sa atong pagpaminaw, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kini atong gihimo karon. This is the process of hearing. So faith comes to us by hearing. Of course, kung mugamit kita sa positive pole sa atong kabubuton. Kay our volition has two poles. The left pole is negative. Okay? O ang right pole is the positive. So mo na nga, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, Ephesians 1:11, unsay gisulti? In whom also we have obtained an inheritance, na being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Ang matag usa ka magtutuo, ana kining gitawag og inheritance, panulundon. Og unsay gisulti bahin ini, every believer's inheritance will not fade away, imperishable. Dili mawagtang, dili mulubad, dili kanang laglag, undefiled, reserved in heaven for you, believer. Iandam na kini. In fact, tagana naman ni sa Dios didto pas panahon nato gidawat nato sa Ginoong Jesucristo. Right from that point of salvation, gihatag dayon automatically kining inheritance nato. Alang nato mga magtutuo. This is reserved in heaven. Gireserba na. Alang ka na itong mga magtutuo. O kini ato lang mahimuslaw niya dito sa diha nga nakatuman kita sa mga panginahanglanon that we have met the requirements. O kita, kay mga anak man ta sa Dios, tungod kay mga lungsuranon naman kita sa langit, we are citizens of heaven. Philippians 3:20, mao na nga only believers can address God as Father. Kita rang mga magtutuo. Ang mga di magtutuo, wala sila katungod nga mo kanang mutawag sila sa Dios nga ilang amahan. Kaya man sila relasyon sa Dios kung dili sila magtutuo. So ikaw lamang ang magtutuo, you, believer, ang napili o pinili, dili kay napili, pinili niadto pang wa pa buhatan ning kalibutan before the foundation of the world, diha na kanang pili ka na sa Dios. Election and predestination ang akong gisgutan bahin ini. O kini silang duha, election and predestination, they go in tandem. Di na sila magkabuwag. Before the world existed, our election already took place. And once we become believers, our predestination had been set. Gipahiluna na. All spiritual assets, tanan nga mga espirituhanong mga kasangkapan, mga oportunidad o mga pribilehiyo, gipahiluna na kana daan alang kanato. So, mao na nga 1 Peter 1:4 naghisgot na sa atong inheritance. Ingon nga mga pinili. Okay? In verse 5 it says, there who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now,
Ephesians 1:11, we have attained an inheritance. Mo na sulti diha usap. Balik ta sa Colosas 3:12. Unsa katoy gisulti? Sa Colosas 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Nahinumdum ka pa ba niya itong nagkalalaing mga kabubuton sa Diyos? The various wills of God. One is directive will. Number 2, overruling will. Number 3, permissive will. Now, example nining overruling will. You want to travel by boat, okay? Boat kang musakay o mobiyahe ka sakay o barko, okay? Apan sawa pa ka mo biyahe, you broke your leg, napiang man ka. So, God, nakita ni mo ha? Tutukin eh. God overruled your plan to travel tungod kay the boat will drown. You see? Kay kung gipadayon pa nimo, wa pa ka kanang guniti o mulihok ang overruling will of God, then kadtong maong barko ang imong sakyan unta malunod. So nakita nimo, that is overruling will of God. Directive na klaro man na kayo nga siya ang kanang dumala nga kabubuton, ug ang permissive nagatugot nga kabubuton. So wala na pagbinisaya nato niya na. So kining tulo, directive nga mando, nagagiya, directive, will of God. Overruling, mo to akong ihemplo nga gihatag nimo. Og ang permissive, kanang pagtugot niya nga kabubuton. Now, ang plano sa Dios, ang katuyuan sa Dios o kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, hingpit. It's perfect. God's plan, purpose, and will for your life is perfect. In fact, it's the best and the highest plan. Now, ang atong mga kinabuhi, well, of course, mayroong atong mga kinabuhi. Tagsa-tagsa ba natong kinabuhi? Our lives are interwoven and interconnected. Muragi kanang bugkos ka na sila. All for the glorification of God. See? So, ang atong mga kinabuhi is interwoven and interconnected. Kaya ang Diyos, naibaw naman siya, nasayod na siya sa tanan nga may tabo. Apil na gani the consequent results of things that never could have happened. You see? Now, He knows all that are knowable and unknowable. Nga naman. Tungod kay siya hingpit man. You see? Nasayod siya sa tanan. He's omniscient. So, kitang mga magtotoo have been guaranteed by omnipotent God a home in heaven. Giandaman na ta, gigarantiyahan na ta sa kaning omnipotente nga Dios ug balay dito sa langit. Ngano? Tungod kay kita mga sakop naman sa harianong panimalay sa Dios. We know God is faithful to His word. Gusto? Mutuman magyud siya. Nunca, never will He fail to keep His word. So, timanin na. One of God's characteristics, of course, is He keeps His word. He never lies. Hinumdum ba kaniya itong napo ka, nagauna ng mga kinaiya sa Diyos? Ang number one, yun iyang sovereignty, ang iyang pagkalabaw nga
kanang hingpit ang iyang kabubuton. Hingpit. Okay? That is sovereignty. Unya ikaduha, well, this is a review, kini nga itong isgutan ang mga napo ka attributes sa Dios. Sovereignty, and then ang hustisya, hingpit pod. Sunod nini ang iyang pagkamatarong, hingpit. Ang iyang gugma, nga hingpit. Ang iyang kinabuhing dayon, hingpit. Ang iyang pagkamakagagahom sa nga tanan, ang pagka-omnipotente. Sunod ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan. Why buta nga wa niya masayri. Okay? Unya, ang ika-walo, ang iyang pagkaanaa sa tanang dapit, bihit sa kasa, why suok ni kalimutan nga wa diha ang Dios. Na siya tanan. Unsa man nimo pag kanang how do you run away from him? Mo bitaw nagingon nilang popular nga sinultian, you can run but cannot hide. Dili gyud. Kinasayod man ang Dios, man siya naatanan sa tanang dapit, tanang suok. That is who God is. Unyay kasiyam nga siya di na mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Ug ka na po siya ang kamaturan. He is the truth. Veritas. Mo na itong gingong veritas. Kamaturan. So, we have an inheritance. Ingon nga mga magtotoo. Ephesians 1:11. Being predestinated according to the purpose. O kitang mga magtotoo are to live by faith, not by sight in God's plan. Samtang niya pagkita ni ining kalibutan na. So mo na, ang kabubutan sa Diyos, we are to live by faith. Pinagis pagtuo, dili sa unsay atong makita. We are to live in the light of eternity. Mao namang yun. In fact, makapanimaho ng daan sa eternidad. Ingon nga mga Kristiyano, kana kung ikaw nagkakinabuhi, subay sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi. And you are functioning in your spiritual life. You are inside your royal palace. Nga mao ang operational divine sphere. Mao ra man ay tukma og just the right place for us to stay. Puloy-an na nato samtang niya pagkita ni kalibutan na. In fact, that is a perfect environment that is called, otherwise called as the protocol plan of God, God's power system, the royal palace. Unsa pa? Ana diha ang kanang Christian way of life, the protocol plan of God. So, it is the best and the highest plan nga naa kadiha sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. So we are to live in the light of eternity. We sometimes forget, maybe always, nga kita mga anak na sa Dios. Kalimot tingalita na binawag giliminan kita sa mga kalihukang kalibutanon. You see? Mao na nga sometimes we forget. All tingali ang uban kanunay lang yung makalimot na sila mga anak na sa Dios. That's why as His children, as children of God, everything has long been set for our own good. Tungod kay kanang sagop naman kita as His children. John 1:12. O ayaw kalimti yun nga natay inheritance, natay panulundon since the time nga misod kita sa atong paghiusa na diha kang Kristo pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo. Now everything that happens kanato sa atong kinabuhingon nga mga Kristohanon is good. Kasabot ka?
Everything that happens to a believer is good. Basihan na to ang Roma 8:38. Romans 8:28 sa isulti. God works all things together for good to those who love Him, or those who love God. Question, how do we love God? This is a very basic question. Saan man na ito pag-iguma ang Diyos? Ibaw kang saan? Pinagi sa pagtuman sa iyang mando, ang iyang pulong. By obeying His commandments, His word. Pinagi sa pagpaminaw. Itong Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. See? Through listening, our faith in God is developed. Maugmad ka na. Unsa ka mayong danon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Remember the computer? The ROM chip and the PROM chip. ROM chip, read-only memory. Ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, gisuod na dito sa RAM chip. Kinigong RAM chip, atong giisugutan naman it cannot be changed or altered anymore. Di na mausab. So whatever happens to our life, nag-aagad lamang sa atong desisyon. Kita nimo? Whatever happens sa atong kinabuhi, all depend on our decision. Now, ang Diyos sayod kita. Hingpit gud niyang pagkasayod sa tanan. God perfectly knows everything. Ang imong gihuna-huna, ang imong mga kanang lihok, imong mga desisyon sa kinabuhi, naibawa na kanang tanan sa Dios. Apan dili mo dili manghilabot ang Dios sa imong kabuhaton. He never interferes your volition. You see? Kinagtahod man sa imong kabubuton. Mao na ang kinaiya sa Dios. Mao na hinungdan, whatever decision we make, kita ra gyud ang manubag. We are the only ones answerable, responsible, and accountable. Nobody else. Why lain? Kita gyud. Basi mo yung kag-influensya magkugod sa akong higala. Influensya ang iyang gibuhat. Apan dili man siya ang muhimog desisyon. Ikaw man. Basta. So, ikaw manubag. Now, so Colossians 3:12 again. Kanunay gyud nato ning subli-sublion. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, etc. Now, unsa may pasabot nato? By compassion, heartfelt compassion. Kining compassion, this is what we call impersonal love. Now, we can only apply impersonal love human nato maugmad ang personal love alang sa Dios. Sabta gyud na unahon gyud nato ang atong personal nga gugma ngadto sa Dios. And then mosunod lang ang impersonal love for all mankind. That is impersonal. Excuse me. That is impersonal love. Romans 8:28. Unsa katuto? And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Verse 29, for those whom He foreknew, He also predestined to become conformed to the image of His Son, so that He would be the firstborn among many brethren. Na, kita nimo? Balik na punta sa Colossus 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies,
kining bowels, no? O ang original nga pulong niini nga Hebrewanon splanknon, splanknon or nephros nga kini tiyan, belly. Okay? Bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience. Kini sila, okay? Paminaw, kining hisgutan nga bowels of mercies, kindness, humility, gentleness, and patience, kini ang laingan ni impersonal love for all mankind. Nasabot ka? Okay. Now, speaking of compassion, there are two kinds. Duha ka klase kini nga compassion. Pagka mapuanguron. I hope mo dawat ka niya ng binisaya. Pagka mapuanguron. Kining compassion. Okay, unsa may una? There are two kinds. Ang una ni gitawag og genuine. Genuine. Kini ang simpatiya, ang kanang kaluoy, mercy, clemency, etc. as a human virtue towards another. Ingon nga resulta kini sa imong pagtuman sa espirituhanong pagkinabuhi, etc. with emphasis on God's 10 problem-solving devices. Nainomdom ka pa ba? Basig nakalimot na ka sa 10 problem-solving devices sa Dios. Operation RFFGDPIHPO. Okay? Now, di lang nato ka na tukbilo na usa kay taas pamana. Now, therefore, genuine compassion, katong una nga klase. Ang genuine compassion is a byproduct sa believers being in the operational divine sphere, fulfilling his spiritual life, filled by God the Holy Spirit, using the 10 problem-solving devices. Tagaan ka na kong ehemplo. Ang compassion o pagkamapuanguron sa atong Ginoo, Ginoong Jesucristo, ngadto ni Lazaro nga namatay. Okay? Ang atong Ginoong Jesucristo mihilak ra ba? Now, he cried. Our Lord had compassion on Mary Magdalene, who was engaged in adultery, pagpanapaw, kato sa Magdalena. Ang atong Ginoong Jesucristo mi sulti nga to kaniya, go and sin no more. Now, ang atong Ginoong Jesucristo had compassion on the woman in the well dito sa Atabay who was fetching water. So, mao kadto ang compassion, genuine compassion. Ikaduhang klase sa compassion, pseudo or fake, plastic, mini. Mao ni ikaduha. Ingon bitaw na ninyo, pakitang tao, dili ni resulta sa doktrina. Resulta lang kini sa pagdasig nimo sa kanang imong kinaiyang makasasala. This is a result of your own sin nature's motivation. Now, one who practices this is a carnal believer. Carnal. Di ba? Pag-unsay carnal believer. Ang magtotoo nga nagalunang sa sala. Ngawa mo sugid nito sa Diyos. Yan ang iyang mga sala. Nagsigi lang siya pagpagkasa. So, mao ni ang resulta sa gahom sa kinaiyang magkasasala. Mao na fake mini nga pagkamapuanguron. Okay? Colossians 3:12, so, as those who have been chosen of God, eklektos, chosen, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Oh, by the way, sa di pa ko makalimot,
ang Biblia gisuwat kini sa iyang orihinal nga mga pinulungan. Ang Old Testament originally gisuwat kini sa Hebrewanon, and there were some portions in Aramaic. Okay? Samtang ang New Testament gisuwat kini originally in Griego. And we study the Word of God pinagi sa ilang original nga mga pinulungan. That's why we say corrected translation. Magkadungog ka man every now and then sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, moingon ta nga corrected translation. Kini nagpasabot nga atong gitun-an ang pulong sa Dios by studying it pinagi sa iyang original nga pinulungan. O ang atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, pinaagi kini through the eyes method. Isagogical, categorical, o exegetical. Ang kita ko mga magtotoo, gimanduan, to acquire, atong maangkon, to possess knowledge, dili ang pagbati, not feeling. Although we cannot ignore feeling. Di magituon kay mga tao ragod ta. Feeling is unsa function niya. Feeling is only supposed to respond, mutubag lang, to what is in one's mind. Feeling should not be controlling our life. Dili. It should not. It should be the mind to control our life. Basta, ang atong pangunahuna, na kung ang ato ng pagbati mo dumala na we are in trouble. Kaya di maginawa, it has nothing to do with our spiritual life. Dili. So, now, as we go on sa atong spirituhanong gitawag natong spiritual momentum, pagbuylo sa atong kinabuhing Kristohanon, we're going to learn a lot of doctrinal principles. Atong katunan ang mga doctrinal nga mga prinsipyo. Kaya mga prinsipyo, God, labing gikinahanglan kini to follow when it comes to growing up sa atong espirituhanong pagkinabuhi. We must note nga ang Kristohanong ang kinabuhing Kristohanon paagi sa pagkinabuhing Kristohanon, meaning spiritual life, dili ni nato makinabuhi in the human method. Dili. Kinahanglan sa espirituhanon divine way. It can only be lived by divine way. Paagi sa Dios. Inomdong ka ba sa definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Ang mando sa Dios, alang ka na itong mga magtotoo, mao nga kita mo buhat sa pulong, mutuman sa pulong, dili lang kay tigpaminaw lang tas pulong. Naam na sa Santiago 1:22. God mandates believers to be doers of the word, not only hearers of the word. So isuwat na diha sa mong notebook, karon din na makalimtan. James 1:22. Labot pa, ang pulong sa Diyos nagaingon, whatever we do in word or deed, we have to do all, tanan, in the Lord Jesus Christ's name, giving thanks through Him to God the Father. You see? Now, ayaw kalimot nga ang pulong sa Dios is wisdom. It is kaalam. Ug ang kaalam maoy magapalig-on sa usa ka manggialamon nga tao more than 10 rulers who are in a city. Mo man gisulti des Ecclesiastes 7:19. Mao nga si Hosea nag-ingon,
sow the wind and reap the whirlwind. Kini nagasubay lang ni sa kanang law of volitional responsibility. Nainumdong ka pa ba? The law of volitional responsibility. Kini balaod ni sa kanang katungdanan sa atong kabubuton. You see? So, Colossians 3:12, ayaw kalimot, chosen, eklektos, pinili. We have been chosen of God. Okay? Chosen, pinili. As a chosen, saved person, we have been provided by God the following. Tanawar ko dangi sangkap sa Diyos kanato. Eternal life. Union with Christ forever. Unique spiritual life. 10 problem-solving devices. Spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Unsa pa? Escrow blessings in time. Unya, kung mahuman nga itong kinabuhi, ni kalimutan na, kuha na ta sa Diyos, mo atubang ta sa gitawag og dying grace. Kana kung kanang nagtubo kita sa atong espirituhan nung pagkinabuhi. Apan kon murag opposite nga carnal nya reversionista wa ta makatuman sa pulong sa Dios, we are losers then. Dili dahing grace ang atong atubangon. Unsa may laing unsa may atbang ning dying grace. Sin unto death. Mo na kinapaitan. That's a wrong way to die for a believer. Wrong way to die for a believer. Unsa man ang wrong way to die yun? In general, what is the wrong way to die? To die as an unbeliever. Mao na kinagrabihan. Mao na sayop nga matang sa kamatayon. Mao na kinasayupan sa tanan. To die as an unbeliever. Kunya, Dias Colossians 3:12, so as those who have been chosen, eklektos of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Kining tanan nga mga virtues, all these virtues, nga gihisgutan dias versikulo 12, dili ni ning kamutan, cannot be worked on. Okay? Di ba ni? Dili ni pinaning kamutan. But, unsa? Kaya di man kini that cannot be worked on, this is the byproduct, resulta kini sa espiritual ng momentum atong adlaw-adlaw nga paagis pagtuon sa pulong sa Dios. So, diya sa atong operational divine sphere, protocol plan of God, done as unto the Lord. Mao na. Now, abrihin mong Biblia sa 1 Corinthians 5:7. Dinhiw na nato. Dinhiw na kita mohonong ito ipadayon ni ugma. 1 Corinthians 5:7. It says, clean out the old leaven so that you may be a new lump, just as you are in fact unleavened, for Christ our Passover also has been sacrificed. Akong balikon, clean out the old leaven so that you may be a new lump, just as you are in fact unleavened. For Christ our Passover also has been sacrificed. Deuteronomy 15:11. For the poor will never cease to be in the land. Therefore I command you, saying, you shall freely open your hand to your brother, to your needy and poor in your land. And finally, Colossians 3:13, bearing, maginantusay sa usa-usa. Ang original word for this is anikumai.
ani kumay, bearing with one another, and forgiving each other. Whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Dinhita mohonuna o ato ipadayon ni ugma. So ayaw kalimot sa pagsubay nini, sa sumpay nini atong tunanan bahin nini atong topic nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.